ko nakauban ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nakauban ka sa matag adlaw. Gusto ko nakauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nakauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man sa gusto ko nakauban ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nakauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Mayang adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naa mo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta magpadayon sa unahan, magampo sa ta. Langitong Amahan og Dios nga balaan, Ginoo, kami mapasalamaton niini nga panahon nga imong gihatag makatuon nasad kami Amahan sa imong nga pulong. Lamdagi matagos sa kasing-kasing gunahon na o Dios. Din amo kaning masabtan og maaplikar ang imong mga pulong Amahan. Wala akong masayad, Ginoo, sa matagusan nila ka kinabuhi, tabangi sila o Dios. Talaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Now, padayon ta sa ato ang binulan nga series og naa ta karon sa katapusan, human na ta running the race man ta karon, finishing, running the race. So man na ta run with joy, run with perseverance. Karon is run with integrity. So maghisgot ta karon og integridad. Integrity. So kani nga sermon ako nagititulan og Integrity 101. Tungod kay ato makita ang passage is nasa Salmo 101. So Integrity 101. So na ato ning sabton og unsa ni ang integrity ingon nga mga Kristohanon, unsa man ni ato ang gikuptan, unsa man ni ato ang gidagan, inubanan og integridad og maayo nga integridad. So now ang kaning integrity
naghisgot ug nagsulti kini may tungod sa kanibang usa or tibuok nga hunahuna, kasing-kasing ug moral nga aspeto gadunay purity. So og sa ato pa nga pinulungan tibuok siya, dili siya katunga. The same siya og quality sa love the Lord your God with all your heart, meaning tibuok with all your heart with tibuok nga kasing-kasing. So buot nagpasabot dili siya corrupt, dili siya corrupted, dili siya kanang malimbungon ang kanyang integrity, kundi honest na siya. So kung maghisgot ta og kanang number, kung ato siyang ibutang nga sama siya sa numero, is mabutang siya nga whole number siya, dili siya fraction or dili kanang buot pasabot undivided siya. So ang integrity inana nagkinabuhi diha sa kamatuoran, dili divided, dili kay bisan asa, nagkinabuhi diha sa kamatuoran, bisan naglain-lain nga circumstances or lain-lain nga tao is nagsubay siya sa matuod. Mo na ang dagan ginubinan sa integridad or yung kaning integrity. So ato makita diri integridad sa ginaingon ko na completeness, na honesty, og ibutang na to sa simple nga definition. Ang integrity, og ibutang na to sa ato ang pinulungan, kasaligan, tinarong nga pagkinabuhi, dungog, meaning na ay dungog, o kaning pagka matarong. Muna ang Cebuano or ato ang pinulungan nagpasabot nga nay maayo nga integridad sa kinabuhi, lakaw nga kinabuhi. Now nag-ingon sing Charles Spurgeon nga kung ang pagtuo is dili makahimo sa katawo nga mahimo siyang honest, mahimo siyang matarong, buot pasabot dili na tarong nga pagtuo or dili na sakto nga pagtuo. So karon it speaks sa ato nga mga Kristohanon. Magtotoo sumusunod ni Kristo, Ginoong sa Kristo. Nagtuo ta ni Ginoong sa Kristo, nagsunod ta ni Ginoong sa Kristo. Mao nang gitawag na lumba sa kinabuhi, run with integrity. It reflects sa ato nga pagtuo ug unsa ni nga pagtuo. Kung genuine nga pagtuo, nagsunod ta Ginoong sa Kristo, nagdagan uban sa Ginoo, naglakaw uban sa Ginoo niining kinabuhi, mo reflect ang atong integridad sa tiunay tinuod nga pagtuo, tinuod usab nga integrity ang mugawas or mo reflect. Mao nang akong gititulan ni ginaingon ko no Salmo integrity 101 tungod kay makita nga ato ang passage diya sa Salmo 101. Salmo 101. Ug ato ala ning irantro ang mga bersikulo ug tan-awo nato bersikulo 1 hangtod sa 8. Ato ning irantro matag bersikulo atong tan-awon kung unsa gi-describe ang kaning integrity ug unsa gi-describe ang integrity nga ato ang makita diri. So now, largohon lang no sa ginaingon ko na ato ala ning irantro nga mga bersikulo. So bersikulo 1 ato ang makita diri nga integridad, ang integrity nahigugma sa Ginoo ug nahigugma sa hustisya. Sa bersikulo 1 Salmo 101:1, mag-awit ako bahin sa pagka maunongon ug sa hustisya, awiton ko kini alang kanimo o Ginoo. Ang integridad, matuod nga pagtuo nag-reflects sa matuod nga integridad, nahigugma sa Ginoo, meaning nag-awit sa Ginoo, nagdayeg sa Ginoo, ug nahigugma usab sa hustisya. Now niini nga kalibutan na niini labi na sa ato nga nasod, sa ato nga gobyerno, sa bisan unsa nga aspect nga ato nga makita sa ato nga palibot. Grabe makaingon ta nga kung naay hustisya is hurot na pod ang imong pagkatao. Like makaingon gid ta kung okay na lang kung naay hustisya, makaingon ta sa tungod sa panghitabo, tungod sa pagkadautan sa ato nga kalibutan, sa ato nga palibot, sa ato nga nasod, bisan asa nga aspect nga magtan-aw ta sa gobyerno is makita ta wala man ni hustisya, mga accident, mga trahedya nga nahitabo, mga naay mga balita atong makita na
na ay shooting incident, na ay mga daotan nga buhat sa mga batanon, sa mga bata, bisan sa mga gagmay mga bata, is makita na to is walay hustisya. Yan nga kalibutan na. Apan, mao nang gisulti sa Bible. Opposite diri ang integrity nga gi-describe. Meaning, ang integrity diri sa versikulo 1 nga atong makita, nahigugma sa Ginoo, meaning nagdaig sa Ginoo, nag-awit sa Ginoo, og nahigugma usab sa hustisya. Mag-awit ako bahin sa pagkamaunongon ug sa hustisya. Awiton ko kini alang kanimo o Ginoo. Now, ikaduha, sa bersikulo 2, atong makita diri kung unsa ang integrity. Magkinabuhi ako nga putli. Okay? Kanusa ka man moari kanako, magkinabuhi ako nga putli sa akong balay. So atong makita diri nga ang integrity nga gi-describe sa Biblia, integridad nga atong batunan is magkinabuhi nga putli, meaning life nga kaning blameless or putli. Nining kalibutan na is dili na to ma-achieve nga putli jud ang ato ang kinabuhi, pero nag-thrive ta mo nang to be like Christ, mahisaman ning Kristo tungod kay nasayod ta nga naapata sa lumba, naapata sa dagan sa kinabuhi, og matawag nato nga kompleto or ibutang nato nga mo graduate ta kung makaabot nata sa finish line, kung tawgon nata sa Ginoo diha uban sa iyang himaya. Apan kita nag-thrive, magkinabuhi nga putli, maayo nga Kristohanon, maayo nga kinabuhi sa Kristohanon. Mao ni ang gi-describe nga kinabuhi ang adunay integrity. Mao ni ang gi-describe sa Biblia. Sa bersikulo 2, magkinabuhi nga putli. Now, sa bersikulo 3, ato makita usab diri kung unsa ang integridad nga gi-describe sa Biblia. Bersikulo 3, dili ko gayud buhaton ang daotan. Gikasilagan ko ang mga buhat ni adtong namiya sa Dios, dili ako makig-abin kanila. Now, klaro kayo, ato makita nga nay integridad ang kinabuhi sa usa ka tawo kung dili siya mobuhat og daotan. The same gihapon ato makita karon sa ato nga palibot, nagkalala, nagkasamot, nagkawaybati, nagkadaotan, nagkangit-ngit ang kalibutan. Opposite siya sa gisulti sa Biblia nga buot batunan sa mga Kristohanon nga karon nga panahon magdagan inubanan ang integridad, maayo nga integridad, meaning dili magbuhat og daotan o gikasilagan niya ang buhat sa mga daotan. Hinaot kita ingon mga magtotoo sa Dios is nakadungog sa pulong sa Ginoo. Simple ni siya nga pulong, simple ni siya nga ato ang madungog, apan lisod ni siya buhaton, aplikar sa matagusan nato kay kinabuhi tungod kay nini nga kalibutan na is nata sa flesh, nata sa unod, dako og tsansa nga anata sa pagadaotan. Tenta sa pagbuhat og mga daotan. Mao na ato ang depend og gisalig sa Ginoo nga Ginoo dili na nako makaya. Ginoo tabangi ko ani nga akong ma-overcome. Opposite ni Ginoo sa gisulti nimo sa Biblia nga modagan ko run with integrity, modagan ko inubanan sa maayo nga integridad, ingon nga maayo nga Kristohanon, ingon maayo nga anak nga sunod diha kanimo. Sa bersikulo 3, ato makita ang integrity nga gi-describe diri sa Biblia is dili magbuhat og daotan or iyang giskasilagan ang daotan. Sa bersikulo 4, Salmo 101:4, dili ako manglimbong, dili ako magbuhat og daotan. The same siya sa bersikulo 3, dili magbuhat og daotan, pero nagibutang dili ako manglimbong. Murag na specific siya gamay. Sa bersikulo 4 is mo nito makita kung unsa ang integrity nga gi-describe sa Biblia diri. Dili manglimbong. Gagmay kay nga butang ang manlimbong actually. Bisan maunsa pang sa negosyo, bisan pag pinakasuod na to nga naa sa ato nga relasyon, mao na lang ta gamay ra man na nga panglimbong, pero panlimbong gyapon na siya. Opposite siya nga gi-describe sa Biblia kung unsa ang integrity nga atong nga batunan ingon nga mga Kristohanon. Dapat i-protect nato ang ato ang kaugalingon ug ang mga tao nga bisan moingon ta nga gamay ra man na ang pagpanlimbong, murag dili man na count, pero apil gyapon na siya, count gyapon na siya. Dili ako magbuhat og daotan, dili ako manglimbong. Sa bersikulo 4 mo natong makita kung unsa ang
integrity. Dili manglimbong. Now sa bersikulo 5 ato ang makita diri kung unsa ang integrity nga gidescribe gidescribe sa Biblia nga buot nato ang apply sa atong Kristohanon nga paglumba. Sa bersikulo 5, laglagon ko ang tawo nga mangdaot sa iyang higala, dili ako makaantos sa tawo nga mapahitas-on og mapalabi-labihon. Laglagon ko ang tawo nga mangdaot sa iyang higala. Buot pasabot, gagmay gapon nga butang, mingon tag panglibak, pabutang-butang og gamay nga istorya. Makita na to, usa sa gagmay nga paagi nga maguba ang integridad sa tao, ang pagkamatarong sa tao is sa gamay lang nga istorya. Mao siya ang gisulti sa Biblia nga laglagon ko ang mga tao nga mangdaot sa iyang higala or mangdaot ngadto sa laing tao. Butang na to, gamay ra na ang panglibak, gamay ra ng gossip, gamay ra ng maritis. Murag di ra kay na murag harmless kayo siya tan-aw na to, murag di siya makadaot pero dako kay siya kadaotan kung maghisgot og integridad. Labi na ikaw Kristohanon nga nakadungog sa mensahe karon. Grabe ang imong reputasyon tungod kay ikaw ang nag-isa sa bandera ni Ginoong Jesucristo. Ikaw ang representative nga anak sa Ginoo nga naa diri sa kalibutan. Gibutang ka sa Ginoo diha sa mga panimalay, mahimo kang nindot mong reputasyon, mahimo kang kahayag ngadto sa imong panimalay. Gibutang ka sa Ginoo diha sa mga trabaho o bisan asa ka man, mahimo kang mapanag-ingnan ang imuhang maayo nga integridad, maayo nga kinabuhi, matarong nga kinabuhi, maayo nga dungog. Mao ning gisulti diri sa bersikulo 5. Naglagon ko ang tawo nga magdaot sa iyang higala, dili ako makaantos sa tawo nga mapahitas-on og mapalabi-labihon. Muna ang makita nato diri kung opposite nga gidescribe kung unsa ang mostly nga kinabuhi nga atong makit-an sa atong palibot kung about sa integrity, ingon man usab sa Biblia kung unsa ang integrity. Now sa bersikulo 6, atong makita diri Salmo 101:6, ikalipay ko kadtong matinumanon sa Dios og papuy-on ko sila sa akong palasyo. Kadtong dili gayud manglimbong maoy mag-alagad kanako. So ato makita diri nga integrity is nag-seek siya. Nangita siya og fellowship diha sa Ginoong Jesucristo og dili siya manglimbong, meaning dili niya maglay, dili siya mangita siya og kaning gitawag nato wisdom or gitawag nato og kanang being wise ba. Dili man limbong sa uban. Kung unsa matuod ato ang isulti, kung unsa dili ta magtago-tago like inana. So ikalipay ko kadtong matinumanon sa Dios. Ang tao nga adunay integridad, ang Kristohanon nga adunay maayo nga integridad, maayo nga dungog or matarong nga Kristohanon is malipay siya matuman sa kabubuton sa Dios. Ikalipay ko kadtong matinumanon sa Dios. Mao na ato makita unsa nga klase nga tawo, Kristohanon nga tawo nga nagdagan nga adunay integridad. Now sa bersikulo 7 ato ang makita diri kung unsa ang integridad nga gidescribe sa Biblia. Salmo 101:7, walay bakakon nga makapuyo sa akong palasyo ug walay tigpakaron ingnon nga magpabilin uban kanako. So now, ang opposite sa maayo nga integrity or maayo na dungog is kaning bakakon o kaning tigpagkaron ingnon o sa ato apa mga plastic nga mga tao. So walay nindot nga dungog or dili matarong o sa katawo kung siya plastic, di ba? Maning opposite sa Bible, mostly nga atong makita sa atong palibot ug unsa ang gidescribe sa Biblia. Ikaw karon nga kadungog sa mensahe sa Dios nga nagdagan sa Kristohanong kinabuhi, inubanan ang kaning integrity or dungog or pagkamaayo. Ato sa ning batunan nga dili ta mamahimong mga bakakon, dili ta mahimong manglimbong, tigpakaron ingnon, hypocrite nga mga Kristohanon. Tungod kay
nagdagan kita ni Ginoong Kristo with integrity niya. Opposite kayo kung hypokrita sa atong kaugalingon, hypokrita sa simbahan. Nindot kay tatanaon kung Domingo apan sa Lunes hantod Biyernes, Sabado, maot sad kayo ang atong kinabuhi. Mo na ginaingon ba nga kinsa man ka kung walay magtan-aw nimo. Mo na giingon nga question sa atong matagusan na kinabuhi. Kinsa man ko kung walay magtan-aw nako nga laing tao. Usa sa mga sukdanan sa ato ang kinabuhi, sa ato ang integrity, kung layo ta sa Ginoo or kung wala ang mga tao sa atong palibot, dira na to makita, dira ang sukdanan kung kinsa tinud-anay ikaw. So now, nagbersikulo 7 nag-ingon nga dili bakakon, dili tagpakarin-ingnon, mo nag-describe diri ikaw nga Kristohanon nakadungog sa mensahe karon. Ayaw tigpagkaron-ingnon ug ayaw pamakak tungod kay mo nang gisulti sa Biblia. Kung ato nang ginabuhat, wala nato gitugyan sa Ginoo, gidescribe matod sa Biblia, dili na tinuod. Nga dagan sa kinabuhi imong gisalmutan nga uban sa Ginoong Kristo. Tungod kay nagpakaron-ingnon ra ka, nagka-plastic ra ka. So mao na ang gisulti sa Biblia diya sa Salmo City. Sa katapusan nga bersikulo 8, dili gayud ako mohunong sa paglaglag sa mga taong daotan sa tibok nasod, puohon ko gikan sa siyudad sa Ginoo ang tanang mga daotan. But nagpasabot diri is kanibang ang tao nga adunay integridad is mo confront siya sa nag-compromise. Example, mo na ta sinulog ra man na wala man na nagkuan, dili man na religious thing or Christian nga kuan kalihukan. Apan dako kay na og supak sa Biblia or mo na ta Pride Month ra man na nag-celebrate man ni Pride Month. But nasayod ta nga usa sa mga hinungdan nganong si Lucifer gilaglag sa kalibutan, gisilhig gikan sa langit tungod sa garbo, tungod sa pride niya ato nang i-celebrate kaawaw na to ang mo celebrate og pride. So inana opposite og aduna kay kung ikaw Kristohano nga aduna kay maayo nga integridad, maayo nga kaning kinabuhi nga nagdagan uban ni Ginoong Hesukristo is dili ta mo compromise sa daotan. Dili ta mo sunod kung unsa ang dagan kanibang unsa ang dagan pamalakad sa kalibutan. Kung unsa ang sa kalibutan sa kangit-ngit islahi kung unsa ang sa Ginoo. Now, ikaw karon nakadungog sa mensahe sa Dios. Wala ko masayod sa imo nga kinabuhi kung nagabuhat ba ka sa ako ang ginamention ganiha mahitungod sa Biblia, dili ako ang mga pulong kun dili pulong sa Ginoo in which ato ang makat-unan og ma-reflect kanatong tanan. Wala ko masayod sa imong kinabuhi kung nagbuhat ba ka na ng mga butanga sa akong gipang mention gikan sa bersikulo 1 hantod diri sa bersikulo 8. Wala ko masayod apan ang Dios nasayod sa tanang butang. Walay matago sa iyang mga mata. O ikaw karon, nakita mo ang kagalingon nga pakyas ka o ba niya ng mga butang nga ako ang nasulti atong nahisgutan karon. Mangayo og pasaylo sa Ginoo. Atong balikan ang dagan sa Kristohanong kinabuhi, inubanan og maayong dungog, maayong integrity. Tungod kay ikaw ako usa ka ambasador diri sa kalibutan, gisangon ni Ginoong Hesukristo nga nagrepresent sa iyang ngalan ug uwaw kaayo nga mahimutang plastic lang, mahimutang hypocrisy lang ta, hipokrito lang ta sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mahimo lang tang magpakahoy-kahoy lang ta sa kilid nga unsay gisulti dito nga mo join sa Pride celebration, mga unsa pang kalibutan nga celebration nga dili makapahimot ang Ginoo is mosunod ra sad ta. So uwaw kaayo ingon nga gisangunan ta ni Ginoong Kristo. Nagdagan mo sa kinabuhi uban kanako ang Ginoo. Daganon ta ang kinabuhi, inubanan og maayo nga dungog, maayo nga integridad sa matag usa kanato. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong nga nag-remind ka namo amahan
Nga kining kinabuhi o Dios dili lang kay mudagan kami idubanan sa kalipay, mudagan kami sa Kristohanon nga kinabuhi nga malahotayon og malampos gayud apan mudagan usab Ginoo kami nga adunay maayong dungog, adunay gitawag og integrity amahan. Alang kanimo o Dios dili alang kanamo. Nasayod ko Ginoo nga kadaghanan kanamo diri Ginoo uban is pakyas. Tabangi matag usamahan, wala ko masayad Ginoo sa matag usa nila kakinabuhi. Huyang kami o Dios. Dili kami lig-on amahan tungod kay namin ning kalibutan na. Tabangi kami o Dios uban nimong balahang Espiritu Santo nga diin dili lang kay mudagan kami nga malipayon, mudagan kami nga malahotayon, kundi mudagan usab kami o Dios tungod sa imong ngalan nga adunay maayo nga dungog ingon nga Kristohanon. Tabangi Ginoo matag usa namo kakinabuhi. Takos ka nga pasalamatan, pasidunggan sa walay katapusan. Isalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. We invite everyone to be a part of our regular Bible study groups. Speak with our pastors or church leaders to learn how you can get connected. Our prayer meeting will be on July 24th at 8 p.m. Let us come together in faith, seek God's presence, and lift up our prayers as one family in Christ. Ladies, we invite you to our Women's Bible Study on the first and third Saturdays of July. From 10 a.m. to 11:30 a.m. Come and study God's Word, encourage one another, and grow together in faith and fellowship. Don't miss our Adult Sunday School every third Sunday of the month from 1 p.m. to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian Ethics, led by Reverend Daniel Wong. Lunch contribution is 100 pesos. Register before July 19th. Calling all couples. We're inviting you to our Couples Fellowship on July 25th at 6 p.m. A special time of connection, encouragement, and growing together in faith and love. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after the 10 a.m. Sunday service. This is a place where you can connect with friends, grow in your faith, and walk together as the next generation of believers. Let us continue to honor God through our faithful giving. Tithes and offerings may be placed in the offering box located at the back. Don't forget to follow our Facebook page to stay updated on church events, announcements, and upcoming activities.